Mayong adlaw kanatong tanan, mga igsoon. Padayon gihapon kita niining pagtuon sa seminar na Being a Better Dad. Karon na adlaw, mga igsoon, padayunon nato paghisgot ang 10 tools of fatherhood, being a better dad. Kung niagi, gihisgutan nato ang paghatag og malipayon nga panahon ngadto sa usa ka pamilya. Importante kaayo ang paghatag og dekalidad og malipayon nga panahon ngadto sa imong pamilya. Padayunon nato ang pagtuon niya ng 10 tools of fatherhood, mga igsoon. Ug karon anaa kita sa ikaduha nga tool. Ang ikaduha na tool, mga igsoon, is gitawag na all-in marriage. So may buot pasabot sa all-in marriage. Ang all-in marriage nagpasabot na ang duha ka magtiayon 100% fully and freely committed sa usag-usa. Okay, ang buot pasabot nining all-in marriage, mga igsoon, na kamong duha nga magtiayon, kamong duha nga magpartner freely. Buot pasabot sa kaugalingon ninyong pagbuot og desisyon, walay nagpugos kaninyo na maging committed mo sa matag usa. Og totally, niyong tag totally, wala tay ginapugnan, wala tay ginareserve, dili tibuok gyud 100%. Gihatag nato ang atong commitment ngadto sa usag-usa ug ngadto sa atong pamilya. Mao nay buot pasabot sa all-in marriage. Ang committed na kami niyon ang susi sa malipayon nga pamilya. Mao na mga bana ang inyong paghigugma ug palangga sa inyong mga asawa, mao ang pinaka the best na regalo na inyong mahatag sa inyong mga anak. Hindot kaayo mga amahan na reminder para kanatong tanan na kung giunsa nato paghigugma ang atong asawa, mao na ang pinaka the best na regalo na atong mahatag ngadto sa atong mga anak, na ma-prove nato sa ilaha na tinuod gyud na totally and freely committed ka ngadto sa ilahang mga inahan, ug pinaka the best gift na mahatag nimo sa ilaha kay ma-feel nila na love pud sila. Love nimo sila kay gi-love man nimo ang ilahang mama. Okay? Unya, makita usab sa imong mga anak ang sakto nga ehemplo, sakto nga example sa usa ka amahan na ing ana de ay ang tama nga pagtatar ngadto sa iyang asawa. Busa ang imong mga anak samtang makita na nila, masundog nila na sila ang kinabuhi, nag-paint ka og picture sa usa ka ideal nga amahan, nga mahigugmaon nga amahan. Okay? Sa Epeso 5:25, niingon ang pulong sa Diyos, kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, sama usab sa paghigugma ni Kristo sa mga tumutuo. Tungod sa iyang paghigugma kanato, gihalad niya ang iyang kinabuhi. Okay? Naay model, mga igsoon, na o basihanan sa atong paghigugma ngadto sa atong mga asawa. Ang pulong sa Diyos nag-ingon na higugmaon nato ang atong asawa sama sa paghigugma ni Kristo ngadto sa mga tumutuo. Unsa man kining klase nga gugma na gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga tumutuo o sumusunod, kini ang sacrificial love. Okay? Ang klase nga gugma na atong ihatag isip mga amahan ngadto sa atong mga asawa is a sacrificial love. Okay? Tanan, ang tibuok, isacrifice na to para sa kaayuhan sa atong asawa, kaayuhan sa atong mga anak, o kaayuhan sa atong tibuok na pamilya. Ingon pa ni Peter M. Washington, sulti siya, "Learning how to be an all-in husband and fathers has brought stability and peace to our family. That I honestly did not think possible, but it did, and I am much better man for it." Okay? Even si Peter M. Washington, na realize din niya sa iyang kinabuhi
na ang kaning pagiging all-in di ay na husband nagdala og stability og kalinaw ngadto sa iyahang pamilya. Ug ang iyahang pagtan-aw niini kani adto, imposible kini nga mahitabo. Pero posible di ay kung maging committed lang gyud ta ng mga amahan ngadto sa atong asawa ug ngadto sa atong pamilya. The mirror of marriage. Usa ka purpose mga igsuon sa kaminyoon, kamo na magtiayon, is maging mirror mo sa matag usa. Okay? Na ang ikaw as husband, ang imuhang mirror o ang imuhang panamin kanunay, mao ang imuhang asawa. Ang imong asawa, mo'y magbantay kanimo, magsulti kanimo na mauni ang imong ginabuhat nga dili maayo. Maupod ni ang imong ginabuhat nga maayo. Okay? Kaya wala gyud lain na mas nakaila ka nato pag-ayo kundili ang atong mga partner. The same thing ngadto sa atong mga asawa. Kita usab ng mga bana, mao ang mahimong salamin ngadto kanila. Na makita usab nato, matabangan nato ang ato ang mga misis sa ilahang mga strengths o weaknesses sa kinabuhi. A good marriage serves many purposes. One of them is to hold up a mirror to each other's soul. Okay? Kita daw ang mahimong salamin sa kinabuhi o kay kinailauman nga kinabuhi ngadto sa atong mga partner. Okay? And dili lang kay sa personal life nato mga isuon. Isa pud na buot pasabot niini kung unsa ang kahimtang o sitwasyon sa ato ang partner, sa atong asawa o kanato ng mga bana, mo-reflect po na kung unsang klase tanga bana o unsang klase tanga asawa. Okay? For example, kung ang imuhang misis, masulubon kanunay, magsigilang og hilak, magsigilag mugot, magsigilag kasubo, mo-reflect na sa imuha nga bana, unsa day kang klase nga bana, nganong kanunay man nga masulubon, nganong kanunay man na magsigig hilak o magmugot ang imuhang asawa. Okay? Nasa imuha ang solusyon, anak. Kung ikaw po doon sa kabana nga kanunay po ka na aburido, init ang ulo, kanunay ka nga luyahon, murag wala kay kalipay, mureflect po na sa imuhang misis. Unsa po siyang klase nga pagkaasawa. Okay? So kinahanglan, kamunduhan na magtiayon, you will complement each other. Okay? Magtinabangay munduhan na magtiayon. Kay mao na ang purpose nganong nagminyo mo. Aron magtinabangay mo among duha na magtukod o magpatubo o magpalambo ngadto sa inyong pamilya. Note, the way I live my life as a father or a husband reflects in the life of my wife and my children. Okay? Unsa daw ang imahe na makita sa atong mga asawa o anak, mo-reflect daw na kanato ng mga amahan. Stop comparing your wives to others. Why? Natay tendency usahay mga igsuon na i-compare nato ang atong mga asawa sa laing mga asawa. Mingunta na, dapat ingani ka. Tanawa si ano, ingana siya. Tanawa ang asawa sa atong silingan, ingana siya. Dapat ingana po ka. Stop comparing your wife. Nga naman, unang-una mga igsuon, unique ang imuhang asawa. Walay sama, walay kapariha sa imuhang asawa. Nag-inusara lang yun na siya. Unique na siya. Kung unsa ang personalidad sa imuhang asawa, mao na siya. Okay? So ayaw siya i-compare sa lain na babae na magkinabuhi na noonsa na magsige na lang siya o panundog sa imahe sa uban po ng mga babae, uban ng mga asawa. And she will end up losing her own identity. Okay? Kana siguro mga dili maayong nga kinaiya, kinahanglan nato na usabon og i-correct. Pero kanang mga karakter o kinaiya gyud sa imuhang misis, iyahan na. Ug kinahanglan nimo siyang higugmaon ug respetuhon ug dawaton sa iyang pagkaiya, pagkasiya. Stop comparing your wives to others. Ngano man, that is the only way to be fair to your wife. Okay? Gusto ka maging fair og dili maging unfair sa imong asawa, ayaw siya i-compare sa lain. Ikaduha,
you have made a vow before God and before your closest and dear friends to hold and cherish your wife in sickness or in health. Okay, nanaad ka diha atubangan sa Ginoo, atubangan sa imong mga kaparyentihan o ginikanan o mga suod nga amigo o amiga na kamungduha diha atubangan sa Diyos na naad mo na mag-uban mo sa kasakit, sa kahayahay, sa kalipay, sa kalisod, mag-inunungay mo hangtod sa kahangturan. Ikatulo, you owe it to your wife. Kinahanglan yun na nimong buhaton ngadto sa imong asawa. Okay? Kay karapat-dapat ang imong asawa nga mudawat ni ana. Nadili ni mo siya i-compare ngadto sa uban ng mga asawa o sa uban ng mga babae. Ayaw pangitaa ang lain nga imahe sa usa ka babae ngadto sa imong asawa. Kay unique ang imong asawa. Duna siya personalidad na gihatag sa Diyos kaniya, nakaugalingon niya. Ugmaw na nga personalidad ang imong gihigugma. Busa ayaw pangitaa ang laing imahe sa babae ngadto sa imong asawa. Separation, divorce or annulment is not an option. Okay? Akong balikon mga isun, separation, divorce or annulment is not an option. Sa panahon na muagi ka mga isun o kalisod ngadto sa inyong kaminyoon, muagi mo og mga panaglalis, mga panag-away, kagubot, kalisod, dili gyud option o dili solusyon ang separation o ang pagbulag. Never na i-entertain sa inyong mga huna-huna na magbulag na lang mi. Kay grabe na ang kalisod, dili na namo kaya. Walay problema, walay suliran na dili masulbad mga igsoon kung lingkuran ninyo og hisgutan kung unsa ang mga problema. Og i-adjust ang dapat i-adjust sa inyong mga kinabuhi para mahimong hapsay, hayahay og malinawon ang inyong panag-uban. Og dili solusyon ang pagbulag mga igsoon. The impact of separation is negative in adults. Its impact on the children involved in almost always quite devastating. Okay, dili gani maayo ang epekto kanato ng mga hamtong sa panagbulag na ay mga emotional na mga samad na makuha nato sa mga panagbulag o separation na ay mga psychological trauma, emotional trauma na atong makuha na mga hamtong sa mga panagbulag o separation. How much more sa inyong mga anak? Mas grabe ang epek sa ilaha. Mas grabe ang devastation na ma-experience sa imong mga anak kung magbulag mo ng mga magtiayon. Muna, separation or divorce is not an option. Where the green grass grows greener. Usa ni ka kasabihan mga igsoon kaning where the green grass grows greener. Usa may pasabot ni ini nga kasabihan. Ang buot pasabot ani mga igsoon, ang katong mga sagbot nga atong ginaatiman pag-ayo, mas ginatagaan nato og pagtagad og atiman, moto ang mutubo og mulabong pag-ayo. Okay? Sa inyohang kaminyoon, sa imuhang kinabuhi isip usa ka amahan, unsa man ang mga butang ang imong ginatagaan og pagtagad pag-ayo. Unsa man ang mga butang na imuhang ginaatiman pag-ayo. Ang imo bang pamilya? O imo bang asawa? O ang imong trabaho? O imong mga habis? Kung asa tong mas ginatagaan nimo og panahon og pagtagad og pag-amuma, moto ang mulambo. Kung mas ginatagaan nimo og pagtagad ang imong bisyo, ang imong pagsugal, pag-inom, pag-adto sa imong mga barkada, pagsabong, mao na ang mas mulambo. O mapasagda nimo ang imong pamilya. Maluya, hantod nga mamatay. Saan ba na grass ang mas dinidiligan natin? Inside the marriage or outside the marriage? Kasi kung mas dinidiligan natin ang grass inside the marriage, then our marriage will be successful. Pero kung ang dinidiligan natin na grass ay yung nasa outside of your marriage, then doon magkakagulo lahat.
Diha magsugod ang kagubot kay mas ginaalagaan nato ang mga sagbot na naa sa gawas sa kaminyoon kaysa sa sulod sa kaminyoon. Take every opportunity to build up your marriage and your family. The reality is that as the leader of your household, you hold the primary responsibility for the success or failure of your marriage. Take note of this, mga papa. Kita daw na mga amahan, naa sa atuang mga kamot o sa atong mga abaga ang nakasalalay. Diha daw nakasalalay kung maging successful ba o failure ang atuang pamilya o kaminyoon. Ayog basula ang uban. Kaya ang success o failure sa imong kaminyoon nakasalalay sa imuhang kamot isip usa ka amahan. One of the most important gifts you can give your children is to love your wife and be faithful to her. How you treat your wife is the model they will have. How will they treat their friends and if they will have their own family later on? Okay? Yun sa daw nato pagtratar ang atong mga asawa karon, mga amahan. Mao daw na ang gift na atong ginahatag sa ato ang mga anak. Gina-paint nato o ginatagaan nato sila gulagway kung unsa ang pagigugma o pag-atiman sa usa ka amahan na kana nga hulagway na atong gina-paint mo na ang ilahang mahimong sunduganan o basihanan sa ilaha pong pagtratar ngadto sa ubang tao o sa ilahang umaabot na mga partner o bana o asawa pag-abot sa panahon. Being a faithful husband has a role to fulfill. The role of a man is LLPP. Okay? Being a faithful husband daw, ang matinud-anon nga usa ka bana, adunay upat ka role na dapat i-play sulod sa panimalay. O kining upat ka role na initials na LLPP. Unsa man ning LLPP? L stands for leader. Okay, a faithful husband is a leader inside the family. Okay? Ang matinud-anon nga bana usa ka leader sa sulod sa panimalay. Dili leader sa kabuang, kundi leader sa kaayuhan. Okay, second L, lover. Ang matinud-anon nga bana mahigugmaon lover. Lover ngadto sa iyang asawa, lover ngadto sa iyahang mga anak. P, provider. Ang matinud-anon nga bana provider ngadto sa iyahang pamilya. Kay kasagaran sa mga bana karon nagsige na lang og standby sa balay nya ang ilang asawa mo ipatrabahoon. Ang ilang asawa nagpatay-patay og trabaho. Ang mga bana nagsige lag hayang-hayang sa sulod sa balay. Kusog kaayo mo inom, kusog kaayo mo sugal, daghan pa kaayo bisyo nya wala pay trabaho. Nakalimtan nila na ang role sa pag-provide sa usa ka pamilya naa sa mga amahan ug dili sa mga inahan. And letter P, protector. A faithful husband is a protector sa iyang asawa ug sa iyang mga anak. Dili kay siya ang numero uno na mo cause og harm ngadto sa iyang asawa ug ngadto sa iyang mga anak. Siya ang numero uno na mo abuso sa iyang asawa. Numero uno na mo abuso sa iyang mga anak. Dili na mao ang role sa usa ka faithful na amahan. A faithful father protects his family. Do not let competitors to creep into your marriage. Ayaw daw ninyo tuguti na ang mga competitors o mga kompetensya muhinay-hinay o kamang pasulod sa inyong pamilya o sa inyong kaminyoon. Masa maning mga competitors na ginatukoy nato. Competitors are not just third party. Dili lang daw ni mga kabit. Okay, ang numero uno na yun na musulod sa ato ang huna-huna when we say competitor, mga kabit. Okay, ayaw ninyo tuguti na mo entertain mo mga kabit. Kay makaguba na sa inyohang pamilya. Tuod, paminaw ninyo, murag gwapo kaayo mo, macho kaayo mo, kay naamoy kabit. Murag grabe ang imong pagkalalaki tungod kay na kay kabit. Pero ginaguba nimo ang imong pamilya.
ginadaot nimo ang relasyon nimo sa imong mga anak. Ug ang panalangin sa Ginoo, ginatanggal nimo sa sulod sa inyong pamilya. Competitors are not just third party, but also how busy we are with work. Okay, kanunang unsa ta kabusy sa atong trabaho, mga competitors daw na sa ato ang pamilya. Nausahay, mas tagaan pa nato og daghang panahon ng atong trabaho kaysa sa atong pamilya. Halos dili na kamuuli sa inyong balay, kaya magsige na lang kag trabaho. Sige na lang kag trabaho, kaya sayangan ka sa kwarta. Sayang ang kwarta. Unya, mas pupokus ka sa imong trabaho kaysa sa imong pamilya. Ginapasulod ni mo ang mga competitors sa sulod sa imong pamilya o maginahinay kini og kaguba. Kining mga competitors, mga igsoon, mo nang ginakonsider nato na anay. Anay sa pamilya. Ginahinay-hinay niya og kit-kit ang stability o ang kaligon sa ato ang panimalay o sa atong pamilya. Dili kay nimo siya mahalata kay naalang siya sa ilalom. Pero kung imo ang uyugon ang usa ka pamilya, imo siyang hikapon, huyang na di ay siya. Kay ang mga anay nagsige na og kit-kit sa sulod sa imuhang pamilya o sa imong kaminyoon. Dili lang work, hobbies. Anong hobbies na to? Hilig kayo ka modula o computer sa imong cellphone. Hilig kayo ka maglaag-laag. Mag-biking-biking, mag-adto-adto o mga lugar, magbiyahi-biyahi. Bisan dili importante ang imong lakaw. Imbis ka na nga panahon, imuhang bakante nga panahon, ihatag unta nimo sa imong pamilya o sa imong asawa. Ihatag pagyud nimo sa lain. Kauban ang imong mga barkada o mga amigo. Ngahinay nimo creep in ang mga anay sa sulod sa imong pamilya. Mga gadgets that robs our wife and children with the quality time that they need. Okay? So ayaw ninyo tuguti mga igsoon na kini mga competitors winahinay o creep in o kamang pasulod sa inyuhang kaminyoon o sa inyong pamilya. How can we be all in our marriage? Saan man nato maging all in sa atong kaminyoon? Una, seek a clear heart. Your relationship with the Lord. Kay kinahanglan, paningkamutan nato na kanunay limpyo ang atong kasing-kasing. Limpyo ang ato ang konsensya at atubangan sa Diyos. Okay? Maayo ang atong relasyon diha sa Ginoo. Kay dili nato kaya maging all-in na husband ngadto sa atong pamilya. Dili nato kaya maging all-in na amahan kung naatay mga sala na ginataguan sa atong mga kasing-kasing. Na naakay sala na ginahimo ngadto sa imong asawa, na kay sala na ginahimo ngadto sa imong anak. Dili nimo kaya o dili ka mahimong all-in na amahan o dili nimo mahatag ang all-in sa imong kaminyoon kung dili limpyo ang imuhang pagkinabuhi. Kay seek a clear heart diha sa Ginoo. Second, discover your wife's likes and dislikes and love her through them. Diskubriha daw mga igsoon unsa ang mga gusto o dili gusto sa imuhang asawa. Unsay paborito niya nga color? Unsay paborito niya nga pagkaon? Unsay paborito niya nga buhaton? Idiskubriha ng tanan mga igsoon. And tanawa po ng mga strengths o weaknesses sa imuhang asawa o love her through them. Dawata sila. Unsa man ang ilang pagkatao, unsa man ang ilang mga weaknesses o strength, dawata o higugmaa sila ng buong buo despite kung kinsa sila. Number 3, understand and use your wife's love language. Kaya ang kada asawa mga igsoon, nana sila ay love language o isip o sa kabana, kinahanglan diskubrihon nato unsa ang love language sa atong asawa. Ang kaning love language mga igsoon, mao ni ang mga butang o mga bagay na imuhang buhaton na kun imo kining buhaton ngadto sa imong asawa, ma-feel o mahunahunaan sa imong asawa na love nimo sila.
mao na ang love language. Na every time buhaton nimo na ma-feel o ma-experience sa imong asawa na love nimo sila. Unsa man ning lima ka love language sa imong asawa? Kung wala pa ka kabalo mga igsoon sa love language sa imong asawa, paminawa kining lima. Ug obserbahi kung asa niining lima ang love language sa imong asawa. Una, words of affirmation. Mga pulong sa pagdayig. Okay? Every time ginadayig nimo ang imong asawa, pinaagi sa imong pulong o mga endearment na mga pulong na imong ginasulti sa iyaha, ma-feel sa imong asawa na ay love kaayo ko sa ako ang bana. Kay kanunay ko niyang ginadayig, kanunay ko niyang murag ginapangulitawhan. Ikaduha, acts of service. Kanang servisyuhan nimo ang imong asawa. Timplahan nimo sa kape o lutuan nimo sa og paborito niya nga sud-an. Okay? O na kay buhaton na pabor para sa iyaha. Kana love language na sa imong asawa, acts of service na every time servisyuhan nimo ang imong asawa, ma-feel sa imong asawa na love nimo siya. Katulo, receiving gifts. Ganahan ng imong asawa o ganang dadaan nimo sa regalo kanunay, hatagan nimo sa regalo kanunay. Kada muuli ka gikan sa trabaho, magdala ka og regalo pasalubong para sa iyaha. Okay, feel kay na ni Mrs. na love nimo siya. Kaupat, quality time. Tagaan nimo sa og dekalidad nga panahon. Okay, pag day off nimo, mag-date munduha, mag-suroy-suroy munduha, malanaw ba mo og palabas ka munduha sa sulod sa balay, or maghimo lang mo og malipayon nga panahon sa sulod sa balay, mag-storyahanay, mag-kinatawanay. Basta muhatag ka og dekalidad nga panahon sa iyaha, ma-feel ni Mrs. na love nimo siya. O ikalima, physical touch. Okay? Gunitan ba nimo ang iyahang kamot? Imo ba siyang gaksun? Kada uli nimo sa balay? Imo ba siyang gaksun? Imo ba siyang halukan sa aping? Okay? Physical touch. Imo ba siyang akbayan? Okay? Gunit, mag-holding hands ba mo? Anything na related sa physical touch. Okay? Ma-feel na ni Mrs. na love nimo siya. Mauna ang lima ka love language o sa kaasawa mga amahan. Mauna, diskubrihan ninyo kung unsa ang love language sa inyong misis. O kung madiscover ninyo na buhata na kanunay. Kay sa pagbuhat ni mo na kanunay, mga amahan, mapil sa inyong misis na love ninyo siya. Okay? Loving our emotional wives. Naiusahay na maging emotional lang atong mga asawa. So every time na ma-experience sila o time na emotional kaayo ang atong mga misis, hinahanglan ready ta to do this. Okay? Una, when your wife breaks into tears without warning and or cause, be sure to give her a hug and let her know how much you love her. Okay? Naiusahay na kapoy kaayo ang atong mga misis. Naglibog na ilang unahuna, kapoy na kaayo sila, medyo nag-struggle na sila. Okay, pag muhilak na gani na ang imuhang misis, daksa na yun ang imong misis. Okay, niya, pahinumdumi siya kung unsa nimo siya kahigugma. Second, when she is worrying about being a motherly failure, okay, kung feeling niya marag-failure siya na pagkainahan, as even the very best moms do at times, remind her of all the great things she has done for you and your kids. Give her a hug and tell her how much you love her. And be sure the kids to do the same. Okay? Usahay magkaroon og doubts ang imuang misis kung maayo ba siya na inahan. Okay? I-remind siya sa iyang mga maayo nga gibuhat sa imuha og iyang gibuhat ngadto sa iyang mga anak. Mga sacrifices na iyang gibuhat para sa inyong pamilya. Ug be sure na imong mga anak mubuhat pod ana para somehow ma-counter ni Mrs. ang iyang mga negative na mga pangunahuna ug mga negative na mga emotions. Katulo, when your wife complains that you haven't taken care of something she asked you to do in the house last week,
get it done. Okay, mo reklamo na si Mrs. na dugay na ba yan ako nang gihangyo sa imuha. Katupan ng niaging si mana niya, wala gihapon ni mo buhata. Okay, be sure na buhaton dayon ni mo na. Okay? When your wife is feeling inadequate as a spouse or as a mom or at work, whatever, be sure to listen closely to her. Try to figure out what is really driving those feelings. Maybe there is something you and the kids could be doing more to help her. Okay? Kung sa'yo makita ninyo maglisod si Mrs. sa iyang trabaho, sa buluhaton sa balay, be sure na maminaw ka sa iyaha. Unsay iyang mga mulo, unsay iyang gusto i-share sa imuha, paminawa lang si Mrs. Sa iyang gusto ipagawas, ipahungaw, paminawa lang. O try to figure out, pangitaa daw, o susiha. Unsa man ang hinungdan, nga nung mo-feel man sa ugingana, makabati man ugingana ang atong mga Mrs. Okay, base o gipasagdan na nato siya sa sulod sa balay, wala na'y nagahatag og atensyon sa iyaha, wala na'y nag-appreciate sa iyaha, or basig naamoy pwede mabuhat, okay, na ikaw isip bana o imo mga anak naamoy pwede mabuhat para matabangan ang inyong asawa sa iyahang mga struggles o mga buluhaton sa balay. When your wife gets concerned about something, take it seriously. Okay, nagani murag gina-warning si Mrs. sa imuha. Nasa'y marag napansin nga dili maayo. Take it seriously. Okay? Ayaw i-underestimate ang mga discernment sa inyong mga asawa. Ayaw ninyo na baliwalaa. Number 6, when your wife tells you something about your current circumstances or your future, like, I don't think you should partner with that guy, pay careful attention. Your wife knows you better than anyone and she wants you to succeed. Respect her intuition. Okay? Nai-warning usahay si Mrs. na dili ko ganahan na ng imong amigo ba? Dili ko ganahan na magsihi ka o kuyog-kuyog ana sa iyaha kay murag dili maayo ang iyahang example na gina-influence sa imuha. Paminawa si Mrs. ana. Tagain na og atensyon. Kay mas nakaila ang imuhang misis sa imuha, nasayod siya sa imuhang mga tendencies as bana. Mura paminawa na mga igsoon. Take heed. In closing, mga igsoon, kindly answer these questions. Una, i-describe ang imong relasyon sa imong asawa sa usa ka pulong. So in one word daw, sa usa ka pulong, i-describe ang imong relasyon sa imong asawa. Kaduha, unsa ang mga gusto ug dili gusto sa imong asawa. Okay, you can write as many as you can, more than 5, na mga gusto niya ug dili niya gusto. I-appeal na ang love language sa imong asawa, isulat og appeal. O ikatulo, unsa ang love language sa imong asawa? Ug unsa imong plano himuon aron ma-express nimo kanunay kaniya ang iyang love language. Okay, kindly answer this question, mga papa. And see you again next week sa padayon natong pagtuon niining Better Dad.